Welcome mga dudes, another na po nato nga video. This time atong laagon ang night market diri sa Kabadbaran. Ulan-ulan karon pero okay ra kayo basta atong balaag. Tanaw na to ang sana diri mga paninda. Siyempre ka po na sa mga night market mga dudes na may mga klase-klaseng baligya nga makita nato barato kayo nga mga okay. Huwag na po diri dapat makita nato ang mga quick-quickan, mga barbecuehan ug mga street foods. So mo na yung entrance nga part. Diri barbecuehan kung apo mo na yung hapon pwede mo makaundaan diri barato ra. Inatbang isang mga okay-okayan. Sa side pod, napay mga baligyan, mga pagkaon, mga turo-turo. Ulan-ulan gyud pero daghan nga po nang laag diri mga dudes tungod sa kabarato sa paninda. Naano sila every Friday sa gabi, nag-set up nini sila. Na diri barato mga sapatos, klase-klase mga okay-okay. Ato kining gibaktas padong sa Tumoy largo ni sa plaza. Padong dito sa simbahan nga side o diri sa may kilid sa City Gym. Libuto lang ninyo ni makita ninyo daghang kay mga baligya. Tapos baligya mga cellphone casing sa Pika side, kilid sa plaza. Dito na sa mga pantalon nga mga okay-okay. Yung mga unlan mga dozo. Ibaktas na ko diri medyo huot kayo kaya natapok ang mga tao. Do dili sa anak kabisi sama sa normal nga mga adlaw nga walay ulan. Diri mga okay tagwan inay tagwan 80 na tag 100. Barato na kay na. Mga shorts diri panlalaki halos sa mga baligya. Mga pantalon nga barato kayo. Diri na putang nga side ato nang gibalik skinny jeans to 100 sa kamangitan niyo makapili kag sakto nini ay mga sling bag pouches diri nga side na diri mga klase mga okay pod. So laag mo diri mga dudes katong pamakanhi every Friday sa gabi night market. Dagang kayo makita ang mga sapatos, kabarato kayo, klase-klase lang. Kung kugihan mo mangita, mulibot, makakita gin mo sakto nga mga forma pa, hitsuraan pa kayo. Mga branded ng mga sapatos, mga okay, mga bags. Napagani underwear, tag brand new daw, swimwear, tag 55. Mga underwears, mga blouses, mga jacket, ini mga ladies wear po ni wala ka pikas diri mga bed sheets mga dodo minakaroon nga tugnaw ni tag mga habol sapatos na pod dagang portion diri mga dods ang mga sapatusan klase lang branded na po yung mga China mga okay ni sila pero barato kayo mangyo pag nimo ni sila mo lang chikahon og maayo ni maligya ni mangyo mga 300 up o 1,000 below ng mga price ranges. Nga side sa kilid sa gym. Another sapatosan nga side. Ako diri mga okay klase. Magkugi lang gid ka mga dudes. Unya sayo mo man para di pa kayo dagang tao unya kamo ang una makakuha sa mga display first nga display kinadiha mga nindot pagid nga mga tsuraan pang mga okay so barbecuehan nga side o kung man ni hapon diri mo makaon barato ra kayo na quick-quickan po diri so anila mo mga dogs every Friday so mo to atong gamay nga walk through ngadto sa atong night market tagawas na ko kaya medyo nagkusog ng ulan na pwede display pang Pasko mga turotot bawal lang ang mga pabuto
See you again mga dod sa another pa nga video. Diri sa Wow Kabadbaran. Took the lean, the family, credit cards and the scammers, hitting the licks in the bank, legacies.